Ay, gwapahan jud na ako eh. Diyos ko, akong buhok ba? Ay, Diyos ko, Lord. Napakay maibog na ko diri nga sa. Sa mga eh. Gawas kaya sa balay. Diyos ko. Dili na ako kay. Ala, sino ni nga bakla ini? May bago gali kami nga silingan subo. Pagwapa gid. Oh, Diyos ko, may katrubol na mga sini ko mamiga ako. Mga Ginoo ko. Palapitan tala baka i-friend ta bala di. Ah, hello. Nice to meet you. Gusto niyo maglingkod? Lingkod na naman lingkuranan. Ay, suplada gid ini nga bakla ini. Dritso-dritso na niya. Unsa di ato kuno mudul makasako ang tabad na sa ako. Gusto mo lang kami makipag-friend sa imo. Ah, friend. Gusto dali mo makipag-friend sa ako, ah? Oo, Mega. Gusto ko makipag-friend sa imo. Gwapa ka. Dami imo nga buhok, dami imo laps. Tanan ara na gid sa imo, Mega. Pagka-plastic, nang gid ani nga hilonggo, oy, pili mo. Plastic jud ba? Di ba baguhan ka lang diri, Megan, no? Oh my God, ganina ra jud mi nagbalin diri, oy. Baguhan pa mi diri, no?